Hello everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Nikay, di ka managa ng mga tao nga makita sa kong nawong. Pagtabo na gid og maayo anang panapton to. Nahadlok man ko, Nikay, eh. Unsa may gikahadlokan mo? Basta, nahadlok ko. Murag dunay nagpaabot na to nga disgrasya sulod sa palasyo. Unsa? Mao na akong gibati, Nikay. Mga, di lang tingay itong balik og sulod sa palasyo eh. Kung nahadlok ka nga mosod og balik dito to, pabili na lang ka dinis kakahuyan. Ako na lang ang mosod sa palasyo. Uy. Di sa mahimo, Nikay eh. Kuan, igo na nagpahungaw sa akong gibati, Nikay. Ang tinuod, ganahan lagi kong musulod balik sa palasyo ba? Ganahan kong mutan-aw og balik sa mga gutom nga buaya nga sa suba ba? Nga galibot sa palasyo. To. Ayaw ka oo sa pag-angkon nga nahadlok ka. Makasabot man ko ba? Labi na nga. Cute nga iro ng naong nimo. Ah, Nikay saboy. Pinumduman usag ko niniyang talagsaong di malas nga miabot sa akong kinabuhi. To, anhin na lang kas gawas. Sige. Oh, uy, ay. Eh, Nikay! Nikay! Hala, luor sa Nikay. Bahala lang eh. Tubunan lang ni Mayo akong naong. Sundan ako sa Nikay. Anong madlo pa man ko nga, bati na mo kong naong. Ha? Pagkadagan sa pagkaon nga giandam sa lapad ug taas nga lamisa. Eh, makakaon ba ka tana no? Adto kas kusina kaon. Ay, Andre. Anhi lang ko rin eh. Kay magtatambag biya ko. Ang talamag, talamag! Ano dili? Huwag talang suon sa prinsesa! Dili! Oo. Tuwa na. Adto na ta dito. Ah, Tara. kadako ng inasal nga baka oh, nga gipakob sa tunga. Wa mauso nila ang litsong baboy dinhi. Litsong baka gyud ang niya. Oh, Oh, trumpita na sab. Trumpita na sabo. Usod ang hari. Ingon ana ang gina. Oh, tuod no. Oh, naray. Lingkod na kamo! Ha, ingon si Madam Bakukang. Ano? Di man kauban sa hari. Oh, ilain tingali ang pangasaunon og lamisa. Sa dili madugay, maangkon ko na ang gingharian ni Reyna Shantan. Ug ako na ang gamhanan ni ining dapita. Og kon magsupak-supakan nako ang hari, mamatay siya. Doon na lang gikos na kumpulahan paingon sa sulod sa palasyo. Nikay! Nikay! Oh, to. Ano may apas man ka? Mahadlok man ka kang muso dinis palasyo. Ay, nawa na akong galog, Nikay. Ang kailangan ba ka na ako, Nikay? Gusto ka to. Nagkinahanglan ko si Mona ako na. Dali na, musod na tas dakong hawanan. Malipayom kay mga tao din sa sulod, Nikay. Kasal sa hari. Mao nga malipayon sila. Di dahil mapriso din nila kung mga sawa gaduha, no? Lahi ang balaod ni ining dapita to. Dali, adto ta ditong dapita. May agianan dito paingon sa sud sa palasyo. Wala. Mao ning kubaan akong mayo kanang musunog ito sa palasyo. Kinahanglang mapuggan na to ang kasal sa hari to. Mao ka na ang atong misyon dinhi. Pero unsaon man natong pagpugong ang kasal nga ang hari magigusto nga magminyo? Gimingaw tingali ni siya og babay. Kinahanglan masusi na to. Kung nganong kalit lang siya magpakasal sa laing babae. Ikaduha, kinahanglan masusi na to. Kung kinsa ka ng pakaslan sa hari. Basi na munit na naskilid-kilid ang hari. To, nabala ka ang hari is pagkawa siyang reyna. Og imposible nga magpakasal si Slain nga wa pa siya makasiguro kung patay na ba o buhi si Reyna Santan. Tusab no? Kalit na sige ning kasala. Sige, dali na. Musuot atas mga tao. Ah, oo. Oh, Nikay, nakapanimaho na sila sa akong bahong kwapnik. Tabo nila gyud maayo ka ng naong nimo. Dali. Tuwarang na kong haligi. Muli po tas luyo ana. Oo, Nikay. Sa imong nauna ni Andoy. Wa na gyud kahay makapugong sa kasal sa hari og ni madam. Ay, wa na ilmo. Tanawa ra gud ang hari oh. Nagsige og katawa pero oy. Murag danag ang iyang mga mata. Isog kaayong lumay. Wa, mao na. Busa, saksihan lang nato karon ang panaghiusa sa duha. Panahon na nga sugdan ang kasal. Uy, mibarog ng hari. Sugdan ang kasal. Oh. Adto day sa hawanan at tubangan sa trono sa hari ang kasal. Nikay, Nikay, hinay lang. Kinahanglan makasuod kita sa hawanan at tubangan sa trono ni Haring Buraktok. Kailangan siguro ko nga adto dito pagahimuon ng kasal. Unsa? Dali na. Doon lang ta sa hawanan. Oo, may masugatan ta. Suod ang kurtina. Ah, Ayaw gyud paglihok. Sa may lagi katawan nga, huwag man sila magsultihan ay. Dili na lang nato problemahon na to. Dali na. Mulahos na kita sa hawanan. Mahal nga Reyna. Akong tapuhan og basa nga panapton ka ng naong nimo, ha? Ay. Mahal gyud di ay nimo ang hari. Kay dili ka man gusto nga makasal kini sa lain. Uy, ar, gikumot mo nga akong mga tudlo. Uy, uy, buhi kini mahal nga Reyna. Mabalik ang taon ning akong tudlo. Ay, agoy, agoy, ay, ay, ayaw ka balaka, ay lang ka balaka. Katuwa naman sila si Nikay o si Tota. Ah. Babagan naman nila ang kasal sa hari. Oh, salamat. Salamat imong gibuhian ng akong kamot. Ay, salamat in taon nga magkasabot na ta ini pinaagis imong lihok sa kamot. Ni Andoy, nagpaabot ng hari sa iyang trono. Og tanawa sa dapit sa pultahan. Oh, kagwapa kayo ni madam. Uy, oh, Prinsesa Rosa sa iyang sapot sa kasal. Eh, kun wa pa tay mibaos tinuod no. Makaingon gyud ta nga swerte ang hari nga makasalan ng gwapa kayong babae. Eh, pagsaba, nisugod nagpaso ang reyna. Malipayon kay siya. Pila ka oras gikan karon mamahimo na gyung gamhan ang reyna si Madam Bakukang. To, nagsugod na ang kasal. Wahin na ta, Nikay. Tuwa na ang hari sa trono. Ug mipaso na og sugod ang gwapahan ng bihana gud. Purong kay perfect na kayang naong. Mura man ang gidrawing ang naong sa babae. Oh, bitaw. Wa kay ka makita ang prinsesa ang naong. Kinsa man ka ng bayana? Nganong kalit mong nangasawa niya si Haring Burak. O basin nalumay sa iyang kagwapa. Nalumay? Oh, oo. Husto ka to. Aw, pirmi ang gigong husto. Aw, unsa to ni kay? Husto ko? Oo, husto ka. Nga murag gilumay ang hari. Kay tanawa ang iyang naong. Nagpahiyom siya, pero siya robot. Nagduda ko ning kasala to. Unsay mo gidudahan ni kay? Dako ning lingla. Dinhi ka lang. Ikay bulabog sa mga bisita pinaagi sa imong bako. Ni kay asam ka? Sa to yung gisugo nako? Bulabugon ako ang mga nananaw pinagi sa kong baho. Aw, di bulabugon. Bah! Anak ko nang usa ka lamisa nang dunay bakanting lingkuranan eh. Di ako mabarag. Humot ka. Kapa-kapa, kapa-kapa. Ah, humot ka sa, humot ka. Ako to, ako ni. Ako ni, humot kayo. Nara. Doon na lang ko sa trono sa hari. Ari ko sa luyo agi. Nagubot na ang mga tao sa baho ni Toto. Higayon ko na kini. Niyan ako sa luyo sa hari. Mahal nga hari. Mahal nga hari, pamati. Buhi si Reyna Santan. Buhi ang imong Reyna. Busa ayaw pakasal ni anang bayhan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!